Happy Wednesday sa tanan. Karong adlaw gi-celebrate nato ang ika-157th National and 72nd World Meteorological Day, March 23, 2022. Na ay tema na Early Warning and Early Action, Hydrometeorological and Climate Information for Disaster Risks Reduction. Para sa atong latest weather update, ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang padayon nakaapekto sa may Southern Luzon, Visayas kasama ang lalawigan sa Mindanao. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasama ang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather, init na panahon gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Para sa ato mga dugang detalye, bisitaha ato mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.